Ang 2022 ang unang tuig sa pwesto ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Usa siya mga saad maong pagpalambo sa agrikultura, labi pa nga siya usab ang nangulo sa maong departamento. Atong balikan ang mga panghitabo karong tuiga sa natad sa agrikultura atol sa iyang unang tuig sa katungdanan, pinaagi sa year-end report ni John D. Esteban. Atol sa pagsugod sa kampanya sa eleksyon niadtong March 2022, gilatag na dayon kaniadto ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang iyang mga plano ug tinguha alang sa nasod, labi na sa natad sa agrikultura. Hangtod sa iyang pagdaog sa eleksyon, iyang gipasalig nga mas pakusgan ang agricultural sector, labi na ang pagtabang sa mga mag-uuma ug mananagat. Gani human manumpa, isip Presidente ni atong Hunyo, iyahadayong gipulong ang mga opisyal sa Department of Agriculture. Siya mismo ang nangulo sa maong departamento. Buot niya nga mas pakusgan ang lokal nga produksyon, inay magsalig sa pag-import og mga produkto. Ang produksyon ng farm inputs o mga kakailanganin ng mga magsasaka sa pagpapalago ng kanilang sakahan ay ating iaayon sa mga hamong dala ng climate change at global warming. Mahigpit na pagsusuri ang gagawin ng ating mga eksperto tungo dito. Apan maupay paglingkod sa pwesto, gisugat na dayon ang presidente og mga isyu ug kontrobersiya. Sa bulan sa Agosto, mibutho ang problema sa supply sa asukar nga miresulta sa taas nga presyo niini. Nabati hangtod Mindanao ang kakulangon sa supply. Gani ang dakong kumpanya sa soft drinks nga nahimutang sa Davao City miundang sa pagproduce sa ilahang mga produkto nga nanginahanglan og asukal tungod sa kakulang sa supply. Apektado sab sa maong problema ang mga gagmayng negosyante. Unang gibarugan sa Pangulo nga dili mag-import og asukal sanglit dunay paigong local supply. Apan nausab ang huros sa hangin. Misugot si PBBM nga mag-import og 150,000 metric tons sa asukar katunga sa gisugyot nga gidaghanon sa SRA kun Sugar Regulatory Administration aron mapaubsan ang presyo. Wala pa gani masulbad ang maong problema. Midugang ang problema sa labihan kamahal nga presyo sa sibuyas nga halos mitriple na. Hangtod karon, nagpabiling mahal ang presyo. Ang mga nagunang palaliton nagmahal sab. Usa sa mga gitudlong rason ang mahal nga presyo sa petrolyo. Ang resulta, taas nga inflation rate nga miabot og 8% sa bulan sa Nobyembre, ang pinakataas sukad 2008. Ang mga mag-uuma nagpaabot paghihapon nga matuman sa presidente ang saad nga tabang sa mahal nga farm inputs sama sa abono ug ang katawhan ana paghihapon sa wait and see mode sa saad sa Pangulo nga makunhuran ang presyo sa bugas ngadto sa 20 pesos matag kilo. Ang kaugmaon sa natad sa agrikultura way kasiguruhan apan padayon nga maglaom ang katawhan labi na ang mga mag-uuma nga unta sa tuig 2023. Ang mga saad hinay-hinay nga matuman. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa GMA Regional TV 1 Mindanao.